sa atong pagsaulog, sa atong nobinaryo, padayon tang namalandong sa atong main theme nga Santiago Apostol, giya sa pagpaminaw alang sa kahiusahan sa simbahan niya. Karong adlaw, ikaupat nga nobinaryo, ang atong sub-theme nag-ingon sa pagpaminaw masabtan ang tanghaga sa kinabuhi. Sa may in English ani, in listening we understand sa maning tanghaga, proverb or riddle or puzzle of life. Mga ano? Kilingay mong tupad ing na unsay tanghaga ron nimo. Kana bang anabitang panahon nga makaingon ta nganong naa ni sama sa mga apostoles giistoryahan ni Hesus og sambingay o mga tao in general nga ang uma nga gitamnan og trigo sa mag-uuma, nahibong ang iyang mga sakop nga ni amay mga sagbot nga mitubo nga trigo man unta toy gitanom, nganong ni amay sagbot, di ba? Purti man ta na akong paningkamot padir pagtudlo aning akong mga anak nga 5 ka buok. Maora man ang akong gisulti nila, maora may akong gibuhat. Wa man ko magtudlog binuang ngano ning usa kusog man kay musuyop. Mulahi mang yun. Di ba? Naman mo inana, no? Nga mo ingon sa denta sa atong sulbad-sulbad. Pariharagon nas bulig sa lubi na amang gibuang. Ang ato ganing tudlo, 5 ra na kabuok, wa man gina magtupong. Muna ato mga sulbad-sulbad. Pero unsa man gyud sulbad nga naaday yawa. Naagi di ning yawa. Ilingi ay mong tupad. Ing naay yawa. Ing na ba? Pero dili nang imong tupad mo yawa, ha? Di na mo yawa. Pero naay yawa. Mo na, kay naa may yawa, niya ang yawa, gamhanan man, sama man sa siya Ginoo, pero ubos siya gahom sa Ginoo. Mauna nga, kung dunay mga sakop sa Ginoo dinhi sa kalibutan, pasabot nagsunod sa Ginoo, naa say mga sakop ang yawa dinhi sa kalibutan nga nagsunod sa yawa. Nya magdungan day na sila tubo. Ang umas Ginoo mao ang kalibutan. Ang Ginoo mo'y naghimos uma sa kalibutan, ang yawa mo'y tigbutang og mga sakop niya. Ug unsaon man pagbutang sa yawa ang iyang mga sakop, nga di man sa siya gahimos tao, pinaagi sa sala. Iyatang tudluan sa pagpakasala. Daghan mga kainyo din nga mga yawanon kay mga sinultihan ba. Unsa may mga yawanon nga sinultihan, di man kita kalikay pader, makasa man kita. Ano? Sao man gid pader, tao ra man ta, di man kita kalikay. Kana mo nay mga yawanon nga mga tudlo. Giling nga imong tupad ina ni gamit ka ana. Excuse ba? Excuse. Tao man gid pader, makasaha man gid ta kay tao man ta. Mo na gamiton kasagaras mga bana. Kasaha man gid ta pader kay usahay. Saon man sa sukaran jud ka nga magdi ka mukaon. Ina ba? Gigutom sa gid ay ka. Kay kung sukaran ka nya busog kay ka mo ingon mo jud ka di sa ko busog kay ko. Nya kinsa may nakapagutom nimong banaha ka. Nganong nikaon man kapag sukad sa silingan, basig wa ka pakanas imong asawa. Na siya kay imong asawa utros ang yawanon. Magsige ra giyaw-yaw, sige yaw-yaw. Nya hikap ang banaw, iwakli. Ana na. Nya to ay silingan nga kusog ay mo hapuhap. Muparay pa. Mas humot pa. Mas siksi pa. Samot.
Kinsa may di mukaon ana, bisan ganig busugal, maglaway ang kausahay. Ana na siya, mo na ang yawa. Tintalon ta sa pagpakasala. Mo na ang Ginoo kay struggle man magsigi maginig contest ang yawa og ang Ginoo gigamitan sa Ginoo og kaluoy og pasaylo. Muna diri sa atong unang pagbasa sa Wisdom of Solomon, kaalam ni Solomon, ingon diri, gamhanan man gyud kay ka Lord. Wa man gintay arang nimo, pero ang imong gahom nga grabe gyud kaayo, almighty gyud, imong gigamitan og kaluoy. Nindota no? Kana bitang taong gamhanan kayo, nya maluluyon, matouch ba yata, no? Ano bang moingon ang tao bang usa lang ako kasulti, bitay na ng liog nimo, pero I will pardon you. Hasta mo Ginoo, salamat in taon, salamat. Makana, labi nag-ikanay bitayonon, gaandam na diyang PC kay in public, bitayo na ka, nya moabot dayon ang Prime Minister, sige na, absuelto na. Asos, mura kag. Imagine ako no ba? Nana ang Berdogo, gadana sa kanang wasay nga puting dako ay putol si mong liog. Nunya, mubarog dayon ang Prime Minister or ang Emperor. Ayaw lagi dayon. Tagay lang sana siyang chance. So, Ginoo. Mo na gigamit sa Ginoo. Ilinga na sa dimong tupad. Ingna mauna nga buhi pa kakaron. Ingna mauna ang hinungdan nga buhi pa kakaron kay naluoy ang Ginoo nimo. Mao na nga makapangutana ta nganong buhi pa maning tawhana karon nga purti maning pangawat og kwartas atong nasod. Trillions man ang gipangawat ani mga tawhana. Nya magsigi pag yung papriso sa mga mangawat. Sila hinoong nangawat, mo pa'y kusog kay mo papriso. Unya ang mangawat mo ilang ipapriso. Sila nga mga nangawat, mao hinooy mo pa-impeach sa mangawat. Ngano man, nya mulampos ra ba sila? Ngano man na? Ngano wa man sila mga matay na hinooy driver in tawag habal-habal nga naningkamot nga mabuhi, mao manoy patyon. Na hinooy mga naningkamot pag drive og taxi, mao manoy patyon. Nga di raman, wa raman. Mao na makapangutan na ta. Nganong ni apa man ni sila tungod kay naluoy ang Ginoo. Angay bang kaluyon kini mga taong nangawat og trillions sa atong panudlanan nga purti na gid hinong lisura nato nga matay pang atong mga isig katawo tungod atong ghost flood control o substandard nga flood control, purti ng daghanang patay tibok Pilipinas tungod aning ilang pangawat aning flood control niya. Wa ra ba imbestigahi karon, siging focus adang impeachment. Unsa man? Gusto pa mong mabuhi pa ning mga tawhana? Gusto pa mo? Kusga? Yawa giday mo. Yawa mo ang Ginoo. Pareha mo atong mga tao sa nasulugoon. Lord, ibto na namo ang mga sagbot. Ingong Ginoo, ayaw ibta. Pasagdi lang na nga magdungag tubo. Moabot ra ang panahon sa pag-ani. The harvest time. Sige, gilingay mong tupad. Ingna, dunay pagpangani. Anihon ra ka. Jadin ka kabalibad, ana. Di ka kabalibad. Usa sad na kakamatuoran sa tong kinabuhi nga naa gid tay schedule nga idto na ta dinhi sa kalibutan. Unya kanang pagpangani adto na didto buwagon ang sagbot ug ang trigo. Ang dunay bunga, dadon sa langit. Ang way bunga, kay dahon ra, isugba sa kayo. Ang mga kawatan, asa man isugba, adtos kayo. Ang mga sigig palit o mga raffle tickets, adtos langit.
kanang niundang nagpalit og raffle ticket, asa mo na ibutang? Ambot gano nakapalit lang ka usa niya niundang na basin ambot lang ka no. Pero kana yung mopalit yung raffle ticket, bahalag wa na gikaon, asa man na? Adto sa langit. So matod pa sa unang pagbasa, Ginoo, imo ming gipakitaan nga mao di nay angay batasanon sa tao ang pagkamaluluyon sa iyang isig ka tao. Maluoy gid unta ta. Ako wa man jud ko magampo nga maimpierno ning mga kawatan. Malipay ra man sad ko nga magkita-kita ta didto sa langit. Di ba moingon day tay gabot sa langit ba? Ikaw man to nangawat to. Nya moingon ni siya, bitaw ako to nangawat kay wa naman na dayag naman ito sa langit. Pila gyud nakuha nimo tong malita. Sa nga bitaw tintal jud ato mga 12 gyud ka malita ako nadawat. Isa may gani na langit ka no. Anong na langit man sa ka nga impiernohonon ta kay kang buanga ka. Ana, isa grabe gyud kaluoy ang Ginoo. Ana, nya ang katos ang ilang gipapriso pananglitan ron si Jinggoy ba ron mamatay ra man sa nas Jinggoy niya. Adto dito nya magkita na sila sa nagpapriso, ikang buanga ka no imo jud kong gipapriso. Nya moingon ni siya, saylo alan ko Jinggay saon na tintal jud ko siyawa. Ay may gani gikaluy-an ko sa Ginoo siya. Aw ako bisag imo kong gipapriso, mao man sa tuy nakapalangit nako. Andot ano, sana all. Sus pagsud di mo sa langit kay nipalit man kag raffle ticket di namatay ka pag human sud ka sa langit pagsud gyud nimo didto sa pultahan do naman dito yung registration no kana mo register man ka dito sus ang imo yung gisundan pag register ang kabit mas imong bana ala ni aman imbuang dako diti ana nya mingon ka nganong ni amang ka dinhi pero di naman kuno kabatiog kasuko dito kay sa langit wa naman gyud kasuko. Oh, wani kasuko. Igo lang kami. Hala, ni lagi kaday. Ano siya nga, oh, tuwagan ni imong bana gauna. Kami may gakuyog. Oh, kami may gakuyog sa kong bana. Isa okay. Dito mamis purgatorio kaming duha. Ana, nya ikaw kay buutan man ka ni ditso ra man ka diri. Dugay-dugay mis purgatorio nya ambot nganong nagkuyog mo sa gimi pagsuod. Ala dindot ano. Nya maingon ka sana all. Oh, di ba? Nya okay na ninyo mga asawa. Okay dili. Abi kamong mga bana, mananglitan ron ug ang imong asawa nakapangabit, nya pari pa gyud ang nakabit ana no. Ana nya namatay to sila. Ana sus pagsud nimo sa langit didto man ang pari nagmisa pa. Nya ang liktor ang asawa lang gyapon nimo. Bebe unsa man mo okay ka bana? Di ka mo okay, di ka malangit. Muna maluluyon gyud ta. Unya, di man ni nato kaya, mao nang niingon ang si San Pablo sa atong ikaduhang pagbasa, ang Espiritu Santo maoy mutabang nato tagaan ta niya sa grasya nga maliwat tas Ginoo nga mahimong maluluyon. Muna diri sa atong tubag sa Salmo unsa man niingon ta diri, Ginoo maayo ikaw ug mapasayloon. Kita sad mahimo sa tang maayo ug mapasayloon. Ako mo pasaylo ra gyud ko ninyo bisan pag di kayo dako ang inyong gipalit nga raffle tickets. Total di man sagid mo kadaog kay gamay ra mo gipalit no. Og gusto gyud mo mudaog ubay-ubay ana no. Matanawa pila pay atong halin karon 45,192 pa ka raffle tickets. Pero pakpaka na to ang namalit ni Ines. Salamat kayo. Pagkanindot o daghanon lang gidunta ni. Kutob na lang ni karong July 25, ha? Itong pagpamalit. Sila, sige, panuroy mo. Naidaghan kayo nato ron. Nagnuroy tickets. Niya, pamalitsan mo. Pinaagi sa atong GCash. Pinaagi sa atong kaning bank accounts, kwarta padala. Ana, karon napay time, no? Hangtod pa ni sa alas 7 sa gabi sa July 25, maligya tag tickets. Anya, o kamo sa mga online, kutob rata July 22, kung gusto gyud mo tickets, July 22 rata kutob kay process pa man namo in town, amo pa nang kubrahon, ana tanawon pa nas bangko sa GCash. Pero
o gusto yun mo palit, o gusto lang yun mong mudunit, dako kitag panginahanglan karon sa ato lang pista, nagkinahanglan patag mga 3 million para atong gastuhanan sa pista das premium. Di ba? Dako-dako pa na eh. Nganong mura mamog na luya. Unya, ang atong bell tower, human-human na, bayruno na lang na nato. Unya, ang atong adoration, hala, magsugod na tagamit karon. Wala mamugwa malipay. Mugamit na ta karon ba? Ighuman aning misaha, magdana ta dito sa atong consecrated host para mauna na dito. Pwede na mo makabidjil diha hangtod alas 9 o anas gabi, alas 10 gabi. So open na pero mohangyo ko sa mga kofradiya, naminaw mo pag-assign gyud mo usa diha ka tawo nga maoy mo maglingkod lagi siya diha unya maglimpyo-limpyo ha. Kada adlaw mag-shifting lang hangtod kagabi. Nya umusod mo diha, wa man ay mga lingkuranan ang inyo ragyong buhaton, lingkod, luhod, ana. Lingkod lang mo salog ba? Hubua lang inyong sinilas. Nya kamong mga dili na makalingkod, di na makabarog. Amboton saon ka na ninyo bitaw. Ato na pamutangan diha kuan mga lingkuranan pero napay mga kuwang diha, sige pataog dugang no. Nya suggest lang sad mo sultihi lang kanang magbantay diha may untag na lingkuranan dadi lang sad ngatong mga lingkuranan naman tay mga kuan diha mga monoblak ana ha sa pagkakaron pero ato pa nang isigig improve na pay mga adjustment diha tingali na panahon nga ato usang siradan pero mugamit na tagsugod karon salamat kay ninyo pero wala pa na mabayri ha. Gamay patag na bayad ana mo na palit yung raffle tickets nya napadehi atong CR lisod kayo ilakaw ari oy na atong CR diha ato nang trabahoon sad padayonon tana nya napatadihay walk of apostles nya pay atong bangko nga ilisanan daghan kay tag panginahanglan mo na nga maluoy in town mo sa atong parokya niari diri si Archbishop Abit niya tong gahapon nya lingi-lingi siya kay nakari man siya dire katong maopay bag-o pa ko dire karon pagabalik niya isa hala grabiha ani siyan naman siya ninduta sa inyong gibuhat congratulations ninyo ha ana siya ugma balhino na ka wala pa siya ningon pero wa sa takaybaw ana pero nalipay kay siya nindot yun no kanabitang na atay panghuna-huna mo niyang gisulti ba kita bang mga pari nindot yun nga maghuna-huna ta sa mupuli nato nga ato silang tagaan og maayong facilities na yung mga panghuna-huna sa tong obispo insa nindot na kanabang dili nimo tagaag kalisod ang mupuli nimo ano kamot lang taan nya wa na ra ba mo'y suporta sa akong social media platforms no klaro kayo wa mo irog ang akong subscribers pila na may sa taon anan irog day gamay 297,000 na atong subscribers sige sad mo view oy like share subscribe ha kay gawas nga ato ning mapaambit sa uban makasabot sila sa tanghaga sa kinabuhi makapaminaw sila sa atong mga humili mag-guided sila maka-income sa tagamay para gihapon sa parokya. So salamat kayo. Nya nga to sang official Facebook page mao ang Santiago Apostol de Compostela. Unya lain pag yun nga paagi nga kamo makatabang sa simbahan, suportahin ninyo kining among Subfilisco, kaning amo bang project sa among cooperative din ako maoy chairman karon sa board. Kaning Subfilisco na ami himuong Columbari 6-story building ni di pa lang nako mapakita karon dinhi nya ako na nang gipalingkod dias gawas ang mga distribute na ba karon i-distribute dia mga leaflets nag-pre-selling nami karon sa mga Columbari 70,000 80,000 90,000 ang kada niche nya mo increase pa na siya into mahuman na mo increase na ngadto mga 70% or 80% ang increase. So, pahimusli ninyo ang pre-selling. Daghan kayo mga privileges, discounts,
mag-term nga why interest no, basta pre-selling period pa karon ha. Unsaon man pagkontak, kontak ka laning ato mga admin staff na dinhi mga ngan og number si Raquel Jacobi, si Maria Cirilina Tan, si Shame Odirio, Bernardo Jacobi, bana na ni Raquel Jacobi, o si Hinara Laborte. Kaning maong project para gyapon ni pagpalambo sa atong katilingban. So dinhis parokya, o dito sa akong previous nga parokya, gasigi tagpadayon og himog projects para sa kalambuan sa katilingban. Nagkinahanglan lang ni og gugma sa pagpaambit nga mubunga gid ta, dili ta mahimong sagbot, mahimot ang trigo. Ang ilhanan nga kita trigo na atay bunga, ang ilhanan nga kita sagbot wa tay bunga.